Sa atong unang pagbasa, si Propeta Barok nihisgot sa makaluluoy nga kahimtang sa mga tao nga pinili sa Dios, ang mga Israelita. Nganong makaluluoy man sila? Bao mo? Bao mo kibaw? Kasabot mo kung saan ang pulong makaluluoy? Unsa mo na in English? Sa ko kibaw. Unsa na in English na makaluluoy? Miserable or pitiable? Pitiable? Kada bang makaluluoy ba? Kana kung maingong kastaw, luuya, lakaluoy. Nganong makaluluoy man sila, kay nagsigi sila pakasala, bisan pag ang Ginoo nagsigig hatag nila sa mga maayong butang. Gihisgutan ni Propeta Barok nga gipagawas sila sa kaulipnan sa Ehipto aron tagaan og maayong luna didto sa Promised Land. Pero pag abot didto, nagsigi sila supak sa Ginoo, gasigi na noon silag simba sa laing mga Diyos-Diyos. Kining nasod sa Israel, mauna ni ang nasod sa simbahan. Kita nga mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo. Kita na ang bagong Israel. Nya giluwas ta ni Kristo gikan sa kaulipnan sa sala pinaagi sa mga sakramento, labi na ginang bunyag, nya dayon kumpisal, kanang hilog, kining misa, mao ni ang muwagtang sa ato mga sala, kanang kasal, mga sakramento ba? Unsa pay lain? Ordinasyon sa pagkapari, konpirma, mao ni ang makawagtang sa sala. Pero subo palandongon nga daghang mga binunyagan, ang uban sige pagkumpisal, pero mga buangon kaistanan. No, gilingi ay mong tupad, na buutan ka. Umutan aba, inadili ka magsigig supak-supak, di ka magsigig pamakak, di ka magsigig bagulbol, wa karoy gidumtan, dili ba ka magsigig panglibak, di ka magsigig pamakak. Nya kamo mga estudyante, daghan man kayo mo dinhi na di ka magsigig cheating, panahos exam, di ka mangupya, nya kamo sang naay mga uyab, di mo magsigig kuan-kuan. Isa di man may magkuan-kuan, mag-ana-ana raman mi. Nya, unsa man na siya? Mga pagsupak-supak na sa Ginoo. Sige gamit ana mga gadgets. Unya, mayra ba untag nangita o Ginoo dihas gadgets? Kaya naaman ay daghang Ginoo diha. Naay Bible, naay Rosary, naay Lives of the Saints, naa diha ang mga doctrine sa simbahan, naa diha ang explanation about sa mga Bible verses, na sa internet. Sus, ang tanawon kadtog yung porn, kadtog yung mga unsa na diha, TikTok, mga pa-beauty, muna mga high school pa, kiniskisa nagkilay, mga high school pa, hasta gani, mga senior high pa, nagpa-color nas buhok, may nakain mo pakita-kita ng ilang dughan, short dayon, pasiksi-siksi, kay mao may naadiha sa cellphone, nagisigihag tanaw. Nya, unsa man na, pagsupak-supak sa Ginoo. Wa na ta maliwat ni Maria, labi na mong mga babae, nga tinabunan gyud ang lawas, ang tanang mga private parts o mga important parts, attractive parts, gitabunan ni Maria aron ma-promote ang purity, ma-promote ang virginity,
ma-promote ang holiness. Sige, lingay mong tupad na nag-promote kag holiness. Sige, nga diya. Bisag ka mo mga dagko, di lang ng estudyante, mga buangon sa mga dagko na manggani, mga senior na, sulob-sulob pag yung short, bisag daghan na kayong lubak-lubak ang legs, no? Kuha na kayo ba? Luag na kayong angay ba? Niya. Tabuni, kay luod na kayo natanawon. Ikaw niya kani mga 18 pa din among ipakita kay asit pa man tabuni gihapon kay ngano man maglaway hastang pare. So tabuni. Makasa taana. Kasa. Mo na ingon si Propeta Barok nagsigi na malangtag pakasa galunang man ta sa sala bisan pagitagaan tas Ginoo daghan kay mga grasya sige man tag pakasala. Kana manggong sala mga igsoon mao ginay number 1 nga kontras Ginoo. Nagpakamatay gud siya tungod sa sala. Ang mahal nga Birhen Maria nasakitan kog maayong nagtan-aw siyang anak nga gibitay sa cross gipatay tungod nas atong sala. Nya mga wa ra gyapon tay igabaos gipakamatyan na tag Ginoo sige lang gyapon tang sunod sa yawa. Mao na siya. Nakaron unsa may buhaton matud pa ni Hesus diri sa atong ebanghelyo ingon siya nakasinati mamog mga milagro or mga grasya hala pag hinulsol mo sa inyong mga sala di man mangayo nato ang Ginoo bayad unsa raman pag hinulsol sa sala kasag-o pa mo sa 7 capital sins. Kasi nakasag-o, tasang kamot. Naiusa. I-check ha kung sakto ba. Ang acronym aning 7 capital sins kay Palegas. P-A-L-E-G-A-S. Ang P kay pride. Ang A kay anger. Ang L kay lust, ang E, ano man ang E? Envy, ang G, gluttony, ang A, avarice, ang S, sloth. Ano may mga binisayaan ang pride, garbo, kanang ikaw gyoy labaw sa imong hunahuna, ikagay labaw. Bisag bati kag naong ikagay kinagwapahan, kinagwapuhan. Magpapretend gyud ka. Ikaduha, ang anger kanang negative feeling against someone. Kana bang may kaing patyon ba? May kaing patyon. Ana mausab imong naong mamurag yawa imong naong tan-awon. Og naa kay anger. Nya kanang lust mo nay kinalamian sa tanang sala, no? Lust, L-U-S-T, kaulag, kalaway, kanang porn naa na diha, ang premarital sex naa na diha, pagpangabit naa na diha, prostitution naa na diha, same-sex union naa na diha, ang kalami ni anang lawasnon nga kana ganing katagbawan mo nay lust. Lingay mo tupad na lamian ka na. Hina ko no. Pangutan ako no be. Nya mo ingon sa nya mo, pare gani lamian gani ana. Si King David. Si King David nga purti gito niya ka faithful sa Ginoo. Gitawagan siya the most faithful. Nakuha gid siya anang lust. Ang mga hari, mga kings, mga queens sa kalibutan in the history of humanity diha gyud nga lusno og nangamatay tungod anang lust, sexual immorality. Ay mo kumpiyansa ana mga presidente, mga government leaders, mga church leaders na ay daghang sexual scandals. Grabe kay nang lust.
Number 1 gina nga skandal sa tibuok kalibutan. Apil na gani mga cardinals, mga santo papa na nga igo ana, hasta mga superiors, mga madre ug uban pang mga religious groups na nga igo ana. Why may laki anang lust? No. Mga maestro, estudyante, hala na nga biktima anang sexual scandals. Wadi ay. Ay, sus, daghan. Di na lang ta magbakak-bakak. Nya, unsa may binisaya sa unsa tay sunod? Envy. Kasina. Kana ding magsige mong pa-colors buhok, nasina mos mga blonde og buhok. Nasina kana ding mangiskis kas imong kilay, nasina ka anang nagsigig badli sa kilay. Kana ding magsige mong short og mukbo kayo, nasina mo anang inigagi mo tuyok ang pananaw sa mulo, kalindot ana. Oh, sige sad mong pakuan-kuan. Kana ding magpaputi-puti kas imong naong bisag lagom kag naong. Ngano man, nasina kas mga putig naong. Mao nang nagkabang nakaputi diri, lagom din Nga iapil sa inyo paputi diri, ang bukton lagom, ang bagtak lagom. Mura mog masakiton. Kasina, magpausab sa balay, mamalit anang gadgets, bisag inutang, mga estudyante, mamugos yung papalit sa mga ginikanan, bisag nagkamang-kamang ng ginikanas, kalisod, kay kaning nga gadget mo niin karon, magpapalit yun, kaning maong mga gamit. Kasina. Nganong mag-cheating man, mag-cheating, nasinas mga dagko grado, mga bright, kuno, na kinopya rasad ang uban. Diba? Buangon ta. Nga sunod. Sa itong sunod? G. Gluttony. Kanang sige kaon. Kaon yun. Kaon. Tagbaw yung kaon. Sige na lang gakaon. Mo nang doon na tayo fasting and abstinence. Itudlo na nato. Ay pagsigkaon. Na mo ingon ako hingaon gyud kay kustanan ang akong teknik mo ingon ra gyud ko ay kog butangig pagkaon sa kong atubangan, isukda lang na kay butangan gyud ko yung pagkaon sa kong atubangan, wala koy huna-huna, gasige na lang kog punit, gasigig punit hangtod mahurot. So unsaon man, abstain, palayo anang mga pagkaon, labi na ng mga junk foods. Kay mao na hinungdan na daghan kay mga batanon gipang-atake na sa kidney, nangamatay na heart attack, mga 18 anyos, 30 anyos, patay na. Na mangutan-an na imong tupad. Ing na maayo pa na imong kidney. Basig na puno na diha ros uric on sa nga na matake das kidney. Oh, patay na. Sugar. Siging inom anang kuam tan-aw sa computer, inom anang mga soft drinks, mga tamis, patay ding sugar. Gluttony. Nya avarice, unsa man ang avarice? Ang kahakog, ang kunon gyud tanan, ako ni, hala gyud pangangkon. Angkon anang mga uyab, angkon anang mga bana, mga asawa, hala, siging silos-silos, kay inangkunay, angkon anang yuta, angkon anang agianan, bisan ang karsada, ang kunon pa, mga buangon. Pari sad, siging angkon anang kulikta, la kulikta, yun, siging inangkunay. Sige. Lingi imong tupad ing na wa ka mangangkon anang imong naong. Kaning atong naong ato pag yung angkonon magsinawayay pagita wa ra bagi usa nato nga naghimos atong naong. Wa tay mga batasan. Unsa may mahayong buhaton aron mailisan ang kanang avarice? Practice og poverty. Muna ningos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Blessed are you who are poor in spirit, meaning in our being, in our mind, ang kuna gyud nga dili kitay tag-iya niining mga butang sa kalibutan. Magpasalamat unta ta
nga ni aning mga butanga hinatag sa Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ing na nagpasalamat kong gibuhat ka sa Ginoo. Nya, pwede sa inyo ining lesson, I thank God for creating you. Oh, di ba? Kanindot, ana, gasa nas Ginoo kanang imong tupad, bisag libakira na, gasa nas Ginoo. Oh, bisan og maldita na, maldito na, gasa nas Ginoo. Makapalangit na nimo. Basta imo lang ng higugmaon. Higugmaa lang, malangit yung kana. Ang sa to'y sunod, katapusan. S, sloth, ang katapulan. Tapulan. Daghan kayo mga batanon, tapulan. Hastagan ni ron mga babay, kanamang yung babay, kugihan kay manglimpyog balay, mga hugawan na kay balay ni mga babay. Di ka maong manglimpyo, di na ka maong mamilo, din aga ni ka maong manglaba, bisan sa mga gagmayng butang nga naa nila, mga undergarments, di na ka pang laba, idanog pag inadiya suok. Naway mga sus. Ang kugihan ra gyud, ang kamot siging tulpok. Pero panglaba, panglimpyo, panghugas, uban pa diha, pang arins-arins, hasta mga babae karon may kaingon ko na mga tiguang mura magkagdili babaeng buhat oy. Kay sa unang panahon, sa among panahon, basta naaga ni anak nga babae sa pamilya, limpyo kay nang balay basta na ay babaeng anak. Pero karon laki o babae pareha pulos hugawan. Giling ay mong tupad. Ing na kusog ka manglimpyo. Ing na bisag ka na lang pagpanglimpyo. Oh, inigawa sa balay, nindot kay mga naong, alab, hapsay kay mga naong, pero inig uli, sus, murag bayis bitin. So na, sloth, katapulan, ilisinag kakugihan. Aron, mapakita na tos Ginoo nga nagbasol ta, naghinulsol ta. So kining paligas, aning pito kasala, maunigi gustos Ginoo nga atong buntugon kada adlaw, ug mapildi ta karon, baos ikaugma, risbak ikaugma, baos gyud, ug karon napildi kas katapulan, pag kinugihan ikaugma, napildi kas kalaway karon, pag practice og purity ugma. Di ba? Ana. Sige, manindog na ta mga buutan.